Hello mga binati og minahal kong matalomnon. Okay. Maunig ato ang mga activities diri sa Canigao Island. Kadtong ganahan mo o mga mubuhat o mga nay kuanon diri sa Canigao Island, naatay kanang jet ski, naatay banana boat o kanang agkayat. Okay. Moadto ta guys sa gipiyalan ingani nga mga activities dire kung diin si Jay nagpatuman or mo kolekta sa mga rental sa mga activities dire sa Canigao Island. Okay. Ari madam. Okay. Okay, mauna agon guys ganang jet ski nila. Kung pwede ganang jet ski. Okay. Mauni kung ganahan mo musakayan ni mauni iyahang rental. Okay. Mauni mura gipiniyalan diri sa Canigao Island sa mga activity. Okay, madam, tagpilang oras madam? Ang half hour to 3. Niya Ang 1 hour for 5. 15 minutes 1 to. agsawa na hangyo-hangyo. Wala kayo ubos-ubos naman gamay. Okay, ari na puntas kuan. Atong ganahan ni ani nga Kayak. kuan ari sa kayak sa kayak day Kayak. Okay. Kayak mo rin forma sa kayak. Okay, ug katong ganahan nga Ato ni. magkayak. Basta ang kayak. Yan. Okay. Tagpilay oras madam? 300 ang 1 hour. Ang Yeah. 2 hours 400. Yeah, agpila ka tawo ag makasakay sa kuan. Duha. Okay, duha ra guys. O ganahan mo magkayak guys. Mao ni iyahang price. 1 hour 300. 300 og half ug tungas oras. Di usa ka oras, duha ka oras 400. O ganahan pa mo mas madugay 400 ag duha ka oras. Nya ada tay kuan banana boat. Banana boat. Awa nay hangyo ani madam. Naa og kanang wazilay nga kuan, Okay. pwede na tamahan nyo. 200. Sabot-sabot system din ning ilahang sabot-sabot kayak. na yung kayak. Ari na butas banana boat nila guys. Lami ini kuan. Hapit mabasa ang cellphone niya ni sa una. Okay. Tagpila ning kuan madam. Banana boat 200 ang usa. Niya ano yung hangyo? Kung dili kabot sa napulo kataw, kuan ra ni duha ngadto sa 7, 1.5 minimum. 1.5 minimum. Okay, napadanay kuan guys, hangyo-hangyo. Okay, maunig. Og moari mo sa Canigao Island, pwede tang mo kuan ni moabila sa ilahang mga serbisyo nga mga activities nga kuan sa kanila gi-offer sa Canigao Island. Okay, monig ato ang unsay pangalan mo madam? Monig ba nagpiniyalan sa kuan dire? Si Emily Burong. Oh, si Emily Borong. Doon lang mo guys, kung asa ni mahimutang na ani dapit sa kilid sa kuan pinakatumoy sa atubangan sa Canigao Island na Idusandanas o diretso niya na ay mga kuan. Okay? Katong ganahan mo suroy ha unya sa mga turista nga ganahan mo suroy sa Canigao Island, welcome mong tanan dire niya mao ni mga ika-offer. Mao ni kuan guys, tigluto ug magpaluto mo. Okay. Mao ni ag tigluto sa Canigao Island guys. Ayaw na, uy, wag ka gitawagan mo na ho. Okay, balikon ko ha sa kadtong ganahan mo suroy unya magpaluto na putay kuan dire. Pwede mong magpaluto sa mga seafoods niya kuha na guys. Okay, balik ko lang mao ni atong jet ski nga mga kuan niya pwede tang magbanana boat, magkayak dire sa Canigao Island. Okay, today is Sunday niya manimbata guys, Eco Live dire sa Canigao Island, ang paraiso sa lungsod sa Matalom. Okay, ako magaingon nga ang panaghugpong sa taga Matalom mao'y susi sa kalambuan sa atong lungsod.